Gitugutan na sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa mga barko nga gikalipay sa pagmaayo sa mga sumasakay. Ano ang report? Na-stranded man, apan na dayon gihapon ang Noche Buena sa mga pasayro nga gipahiluna sa Cebu City Sports Center nga giandam sa kagamhanan sa Dakbayan. Nagpasalamat po mi ni Mayor o sa Vice Mayor nga nagdumala po din og mga staff nila rin nga wa sa mi pasagdi. Giserbihan gud sila pagkaon, nang kuan diri temporary shelter diri sa gym. Samtang nag-anto sa taas nga linya ubos sa init sa adlaw kining mga pasahero sa pantalan nga nagparibok sa ilang tiket. Apan nahuwasan silang tanan, dihang gilibkas na sa Coast Guard ang suspension sa mga biyahe sa mga barko pasado alas 11 ganinang buntag. Naglumbaanay na sila sa pagsulod sa port terminal human ablihi ang gate sa Pier 1. Makaabot pa kuno sila sa Pasko. Wa may lain, no choice man. Habol pa sa Pasko? Habol lang gihapon. Asa man mo papato? Takloban naman mi. Daghan salamat. Merry Christmas. Makagukod pa. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.